Medyo buntay. Medyo buntay. Mayang buntag, mayang gahapin guys. Mata namin. Ito may Nashville. Kapi kainin. Pagkayun gani. Pero mapit pa may Walmart. Nami palitan sa Walmart. Palit mig payong o kayang kainit. Pwede naman magdalag payong. Pero mura sila gatong New Year bitaw sa New York. Daghan sila restriction. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Hi guys! Maayong hapon! Magtami karon sa na mga event sa 4th of July. So, at free man na siya concert. So, matumi dito kay mo join me. Ano mi diri guys? Malit minginan na kay para sa 4th of July. Dami diri guys, ulat nami og fireworks or adto daw siguro mi nya ka sa night concert wala man giisa diri. So, ilay-lay siya pero diha ang fireworks. So, ayot. Walat lang mi guys, niya mamutang mi ani man. So, mo to guys, diha ang fireworks so. Diha ang fireworks niya. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Here today because of you, and I am truly grateful. Happy 4th of July, and God bless America. She came to Nashville at the age of 3 years old. She's going to share those talents with you right now by singing our national anthem. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's whose broad stripes and bright stars o'er the land of the free and the home of the brave. Hi guys, free t-shirt. Resting place for more than 240,000 American military men and women. Happy guys, yan! One gets that feeling on this hallowed ground. So if you're taking pictures, if you're sharing videos, make sure you use that hashtag. It's hashtag Nashville July 4th. So hashtag Nashville July 4th. You ready to get started with some music right now? Let's do it.
after immediately, siya siya nag-arrange sa mong mga dala. Pasaan na aroy. Oh my God guys, grabe ang ulan. Di ba bang oh, grabe ka kusog. Nakaabot na may dire, basa kayo, tara siya. Nanay, kudlit ang naw. Akong gibutang nga itong kudlit. Ako ang tanaw, di ba? Fashion! Basta kayo. Makontinue daw ang show. Unya, hindi ka man kaya na daw kusog ng kidlat. Ila pang gistop. So, mabalik lang yun niya, guys. Like this time, di namin magdalagdaghan. Gamay naman actually yung gidala. Tungod naman sa abot. Mga giveaways. Mga giveaways. Daghan yung binadala ng giveaways. Aba, may stock ko rin nga beef jerky. Yung ganahan din. Anyway, ganahan din ko. Di ba? Klaro na, oh. Pak. Nagasimbol na siya so. Ang ako na lang ako. Wala mo light the fuse on this 4th of July. In this entire country. Well, let's do this thing. Let's count it down from 3. Ready? 3, 2, 1. Happy birthday, America! Your Nashville Symphony Orchestra.
sponsored Kroger, the Nashville. Hi, nakauli na mi. Sabihin ko kaka. Ako si Pon. Hapon may unto, may gabi alas 12 yun, dadat. Nakauli na mi karon lang kid. Grabe. Makabuang ang ulan. Basa mi andun karon. Nag-ilis na mi diba ganina, basa mi, wala na mi nag-vlog kay basa. Pero naay na mi vlog sa show, uban pa gamay, nagmay lang, but wala gid mi totally nag-vlog kay madlok mi mulong ang camera. Tapos grabe ang bunok sa ulan. We meet few friends nga kanang na-share sa mo ang gitabon sa mong ulo bitaw. I-insert niya siyang picture ani nasa yung phone. Ito na mi sa sakyanan din. Pag ito na mo sa sakyanan, din balik mi alas yun. Ay na pagdala og kuan kay dili na mulan payong ra. Bundak pa bitaw ng ulan ako nga dalon ako ang kuan katong silupin nga nasa sakyanan namin. May silupin nga dako. Kabalo ka dako kay tabang. Kuan mi kabuk na sulod dito. Pila ta na sulod dit? 5 naglinya mi funny kayo. Pero among lawas half okay. Pero among lubot grabe ka basta kay nag-ingod mi siminto. Useless Japan pero at least okay na lang ba. Hassle kayo pero na-enjoy man mi kayo. Super kailangan mo pakalay. Ako ubo. Murag pa doon ko ubo ng sipunon. Murag gito siya. Tapos kabalo ba mo nga naay na ngayon ganina sa among naong karon. Gipalit man naman sa Walmart. Color. Tag 90 cents naman ito kapin. Doha among gipalit din. Katong sana sa naong. Para po ma-feel na mo ba. Dinuwa man may kabalo nga. Inigabot dahil dito adi ay kay naday mga free nga mga t-shirt, kalo, paypay. Yung katong sa akong ulo. Akong gihimong. Kwintas to siya pero akong gimo siyang drama sa ulo. Sumuo to siya. Nangayo siya. Pwede na butangan siya. Naman sa mga din. Nanghatag na lang ni. Tama yung masaran tayo? Ako una yun? Or ikaw? Maligo ko. Ako man saan maligo ko. Ano mo nakuha? Glasses. Ano yung American glasses. Free yan siya nga. Take whatever you want up. Pick up pa siyo. So, pila na mo kami nakuha. Kasapot ko sa mouth na. Ano siya? Ay kasapot kay mawala na yung foundation.